Unta Provincial giauhag ang Kapitolyo kamudonar og salapi sa mga nagusbak kasimbahan sa probinsya sa Sugbo. Detalye sa balita sa Ironato kini mga katropa pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdanaro. Live report. Yes, gawag karon sa Unta Provincial si Governor Pamela Pambari 4 nga modunar og 2 million pesos sa matag parokya nga apektado og nagusbat sa magnitude 6.9 nga linog nga migo sa probinsya Sugbo niadtong September 30 sa usa ka resolusyon nga gipahamanan ni 7th District Board Member og Chairman sa Committee on Arts and Culture nga si Pastor Goni. Iyahang gilatid ang kini karong mga simbahan nga angayan nga tagaan og donasyon gikan sa Kapitolyo. Mao kini ang St. Peter and Paul Parish diya mismo may Bantayan Island, dito mismo sa isla sa Bantayan, Kapinlinha di Fatima replika sa may lungsod sa San Remigio, St. Ignatius of Loyola Parish, dito mismo sa may Kawit lungsod sa Midilien, San Nicolas de Tolentino Parish sa may lungsod sa Malabuyok, Virgen de los Remedios Parish sa may Udlot, Bugos City, Archdiocese Shrine of Santa Rosa de Lima sa may lungsod sa Bantayan, San Juan de Pomocino diha mismo sa may lungsod sa San Remigio, Archdiocese Shrine of San Vicente Ferrer sa may Dakbayan sa Bugo ug San Isidro Labrador Parish sa may lungsod sa Tabugon. Giparehag karon sa atong Junta Provincial nga ang kining nasgutan nga paghangyo ngadto kang Governor Pamela Pambari 4 ilahani na hinahunaan gumikan kay sila nasayod nga lisod gyud ang pagbangon gikan sa atong mga katawhan hangtod na sa ato ang simbahan. Sa atong mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapagtal sa atong mga mata. Ano na kilutin? Beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Exciting! Good morning.